hinumlo sa atong leksyon. Ang atong taras o batasan nga makita nining mga tawhana dako ni o kalabutan sa ilang interes sa pagtuon sa Biblia. Ang gugma o pag-amuma nga atong pakita sa mga tao o ang nausab natong kinabuhi kana mo'y minsay alang sa mga imong higala. Sa dayang ang gugma sa Dios magapuno sa kasing-kasing na ning tawhana nan masayo na madala siya ngadto sa pagkamatinuman sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, ang mga tao nangasaag sa ilang dalan, nangawala sa pag-alagad. Ang pinakamasakit, kanang usa ka ginikanan nga niyang anak nagdako sa panimalay na Adventist, gipa-eskwela sa tulungan sa Adventist, nakatapos pagtungan sa Adventist dayon mibiyas pag-alagad, kana mo'y pinakamasakit na bation sa usa ka ginikanan. Mao na mga kaigsunan. Muna dili ta sigurado kay kung mahamtong atong anak na ilang kaugalingong desisyon mga kaigsunan. Mga Hosea 4:7, Hosea Kapitulo 7 mga kaigsunan nagapakita ng tribo ni Ephraim nangasaag. Nagsimba ng Diyos, nagbuhat na sa ilang pagkarautan. Busa ang resulta, giatake sila sa mga nasod nga ng silingan kaya wa sila mangita og tabang sa Diyos. Inay, nag-itake sila silang kaaway. Dito sila midagop sa Egypto. Dito sila midagop sa Assyria kay magpatabang. Busa ni ining pamagiya, inay nga adto sila mga tabang sa Diyos. Gisimutan ang maong mga Israelhanon nga mga katawan. Mga sa Hosea 7:13 nagiyon dia, alaot kamo. Kay kamo nga sala agikan kanako. Ang kalaglagan mo'y mainyo. Kay kamo misupak batok kanako. Apan ako kamong tubsod. Bisan pa man kamo nagsultig mga bakak batok kanako. Maura ni kanindot mga kaigsunan. Nangayabag ang mga Israelhanon apan ang Diyos nagingon, ako kamong tubsod. Na magkakmo na ako, sige lang, dawaton ko kamo. Si Rachel na ining sa Jeremiah 31:15, si Rachel mo kini ang lula ni Ephraim. Okay? O gunya naging si Jeremiah, si Rachel naghila tungod kay si Ephraim, iyang isalikway ang relasyon sa Diyos. Namatay na ba si Rachel? Figure of speech lang niya. Si Rachel nagpakita sa gugma sa Diyos alang sa mga matinud-anon ng mga katawhan. Apa daw subo siya nga sila ang uban o kadaghanan wala na magmatinud-anon sa pag-alagad nato sa Diyos. Ang mga Israelhanon samara sa mga bata nga nangasaang. Busa ang Biblia naghatag kanatong paglaom ni atong nangasaag, nangawala ng mga anak. Kaya ang Diyos wala gyud mo biya kanila. Nangasaag na sa pag-alagad, nagsimba ng Diyos apan ang Diyos wala pa gyud mo biya kanila. Gisilutan sila sa dayang midagan sila ngadto sa Ehipto o sa Assyria. Gisilutan sila. O sa dayang nakadawat sila silot. Una pa sila makaamgong. Ngawa sila makasampit sa atong Diyos. Busa ang Diyos wala maghunong sa pagpangita kanila. Ang gugma sa Diyos nagpakita sa mga Israelhanon. Ang pagpasaylo nagapadayon batok sa mga Israelhanon. Magabati tag mga kasakit, mga kaigsunan. Sa nga atong makita ang mga katawan labi ng atong kaila nga nangawala sa pag-alagad. Apan ang Diyos kanunay mahinumdom sa iyang mga anak nga nangawala. Ang Diyos nagpadayon sa pag-amuma kanila. Bisan pa man sila may hunong sa pagsunod kaniya. Kaya ang Diyos gusto nga ang iyang mga katawan mubalik ngadto kaniya. Kaya iya silang pasayloon. Grabe son ang atong Diyos. Nangasaag na ta. Kung moadto ta sa
Zechariah chapter 10, ang mensahe ni mo, pabalikon kita ngadto sa pag-alagad. Naidaghang panahon nga kita personally maluya. Naay mga panahon nga atong pag-alagad, bugnaw-bugnaw, init-init ang atong relasyon nato sa Dios. Unsa may atong pamaagi nga kita nga makabalik ngadto sa Dios. Alang sa atong mga hinigugma nga wala na masunod sa atong Ginoo, tingaling membro sa atong panimalay. Unsaon nato sila pagsulti nga sila mo balik na. Unsaon nato pagsulti nga ang ilang mga desisyon luoy kaayo kay supak sa kabubuton sa Dios. Niini nga paghitabo ang atong mga puno, ang atong batasan, mapuno diha sa gugma sa Dios, nan atong makuha ang atong gugma sa paghatag og panahon nga atong maistoryahan ining nangawala nga atong mga hinigugma sa pagbalik ngadto sa Dios. By the way, gusto na ko insert niya, common good ni nga error sayop sa atong iglesia. Kanang mo yung bitaw sa Sabbath School. Atong gi-welcome ang atong mga bisita, regular members, o ato sang gi-welcome ang dili mga Adventista. Ayaw na ninyo gamita, please, kanang pulong dili Adventista. Ina na lang. Gabayabo kamong tanan. Mga membro sa atong simbahan, mga membro ni ini nga iglesia, o ang atong mga higalang Kristohanon. Ay din na nga, gi-welcome ang dili Adventista, maot yun na tayo, mga kaigsunan. No. Yan na pa'y, simbahan na to nga dako, libre kaon sa pamahaw, karon di yun malit ang mga tagalagyo. Oh. Nga, hands up pag yun sa pastor, kaysa ka itong nagkapamahaw ganiha, ipaisag ka sa mamoy. Ayaw ninyo, buki radyo kayo ng binukid radyo. Paisahon mo nang nagkapamahaw sa kitchen sa simbahan, ayaw na niya na. Holding na kayo. So ang atong kinaiya mga kaison dako gid factor. Dahil sa diya nga makita nila ang atong kinayang batasan, masayong kita musulti, may itong skiriboy ni Jesus. Kung naunsang dako nga kausaban sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. Atong ihatag ang atong makasubanan ng pagbati ngadto sa atong Ginoo. Ano na tayo makasukog pagdumot ato ning endorse sa atong Ginoo. Ang atong mapagbasol sa atong nabuhat ato ning ihatag ngadto sa atong Ginoo. Shelley G. White sa Minister of Healing, page 470 na gingon. Ang kinabuhi nga dili dalo, mao kini ang gamhanan nga kinabuhi. Ang mahigugmaon nga Kristohanon, muna pinakalig-on nga prueba sa mayong balita, may tungod ni Jesus. Pagkanindot sa mundo. Ang mahigugmaon nga kinabuhi, pinakalig-on nga prueba sa mayong balita, may tungod ni Jesus nga niya sa atong kinabuhi. So balik ko ang nangiwala. Ang mabalaan nga Kristohanon, makakita sila ni Jesus. Makabaton sila og kalinaw, gugmaw, paglaom diha sa atong Ginoo. Kini nga kalinaw, walay tao nga makasabot nini nga gihatag kalinaw sa tao nga nasamok sa iyang kinabuhi. Kini nga paglaom, di nato ni pagabiyaan, bisan pa sa manisud nga kahimtang. Ang Zechariah chapter 10, akong gisummarize, kung ang magkatawan sa Diyos na nga saag, kay nagsimba na sila sa laing na Diyos, na nga katagsama sa mga karnero, nga wa na'y magbalantay, gisulutan sa Diyos kini mga tawhana, pinaagi, nga nahimo silang captives or slaves sa ubang nasod, dito sila na ginulsol sa ilang mga sala. Para mga kaigsunan, ang saad sa atong Ginoo sa Zechariah chapter 10 verse 6 sa mga nangsaad, matod pa niya, ako kamong paligunon ang balay ni Judah, o akong luwason ang balay ni Joseph, o ako mong dadon balik sa dapit din kamugikan, kaya nga bihag naman sila. Kay aduna ako'y kaluoy talwala kaninyo, o kamo di na nako isalikway pag-usab, kaya ko mo ang Ginoo nga Diyos,
nga nagapaminaw kaninyo. Ang paglaom sa mga Israelhano nawas na biyay sa Ginoo nga dawaton nga po sila muna paglaom nato mga kaigsunan. Naipanahon nga mga saad ta. Nga to ni Ephraim nga nagsimba ng Diyos o kanilas sa Ephraim. May mo silang kusgan ng mga tao. Ang ilang kasing-kasing puno sa kalipay. Oo, o ngadto sa mga anak ni Ephraim, sila mahimong mga kusgan ng mga tao, o sa ilang kasing-kasing managmaya sila, o ang ilang mga anak makita nini o sila sa malipay, o galing kasing-kasing puno sa panagmaya diha sa Diyos. Zechariah chapter 10 verse 7. O nagingon ng Diyos mga kaigsunan, Zechariah chapter 10 verse 10, o akong dadon sila paggawas sa yuta sa Ehipto. O ako silang ipagawas usab sa gahom sa mga taga-Assyria. O dadon ko sila ngadto sa yuta sa Gilead ug sa Lebanon. O kini nga dapit dili nila makaplagan nga sila lamang. Marita si North Ellen White, gusto ba ikaw makabaton o tinuod nga gugma sa Diyos? Nan, higugma pag una ang imong son nga lalaki babae. Diya ni Jesus. Ang imong gugma kinahanglan magagikan sa kasing-kasing nga dili dalo. Unsaon man nato ni pagkuha nga klase sa espiritu. Atong masulayan ang paghigugma sa ubang tao pinaagi sa atong kusog. Di ni magsilbi o kita-kita lang. Nahigugma to si katao, kita-kita lang dili. Nagkinanglan kita ang gugma sa ni Jesus sa atong kasing-kasing. Ugo niya mabuhi si Jesus sa atong kasing-kasing. Mapunong kini sa gugma ngadto sa ubang mga katawan. Ellen G. White, Christ Object Lessons, page 384. Para si Red White, gusto ba ikaw og ligon na espiritual ng kinabuhi? Nan magbuhat ikaw alang sa atong Ginoo. Mangdaog ikaw og magkatawan ngadto sa atong Ginoo. Hala, importante gini mga kaigs. Paminaw ako balik ko na. Gusto ba ikaw makabaton og espirituhanong kalig-on sa imong kinabuhi? Magbuhat ka para sa Ginoo. Mangdaog ikaw sa mga tao alang sa atong Ginoo. Ellen G. White Evangelism, page 356. Gusto ba ikaw kusog sa pagingon batok sa yawa? Nan magalagan ikaw sa Diyos sa bugos mong kasing-kasing o sa imong kusog? Gusto ba ikaw magapati sa kalipay nga magatanaw sa mga tao nga naruwas? Nan magbuhat ikaw ba ni Jesus sa pagtabang kaniya sa pagluwas sa mga katawhan din iyang gihatag ang kinabuhi sa kamatayon sa Kalbaryo sa cross. Desire of Ages, page 142. Moto tag sumada. Ang sumada nato igsoon sa synopsis, hinagpat mo ni. Ang atong iglesia may iya kining tahas, may ang misyon. Sa pagdala sa mayang balita na naa makita sa tulog ka man lunda, minsay alang sa mga tao, katawan o mga sinultian. Pinaday 14-12 pa yun sa 16. O kining nga mission or tahas buluhaton dili ni pagusto-gusto pan obligasyon sa matag membro sa iglesia ang pag-share sa mayong balita. Dili kitang tanan makawali, dili kitang tanan makumuha Bible study, dili kitang tanan makaawit pan makatabang ta sa dagang pamaagi. Paghatag og salapi, kusog, panahon, alas pagwalis mayong balita. O gabaws tanan. Ang atong kinabuhi na usab nga makita sa mga katawan na atong pagkamatinudanon sa pagkamasinulod ngadto sa Dios. Kini maoy pagbinsay sa mayong balita nga walay makapakiglalis. Ngutan-aw ta sa atong palibot, atong makita ang mga tao nga walay pagtagad sa kaluwasan. Makita nato sila nga grabe ka materialistic, sekularismo,
Sama sila sa mga karnero nga nagkawatak-watak, nga wala na magbalantay, kinahanglan nga mubati kitag kaluoy, nining mga tao nga nagasaad, ug ato sila natagad sa mga balita, aron sila makabalik ngadto sa atong Ginoo. Adto ta sa practical application. Ang atong batasan nga wala magkatakdo, di sila managkaangay sa kamaturan nga atong giwali, makadugang kinikalibog sa mga tao nga wala pas kamaturan. So akong dadon kamo, nining kahimtang ni Isaac ug ni Jacob. Gilimbungan si Isaac ni Jacob nga siya mo si Esau. Nagihaw kanding ug ang panit. Iyang gitabon sa iyang mabukton aron balhiboon kay si Esau balhiboon man. Dayon ang kupo, ang jacket, ang coat ni Esau, iyang gisuot aron ang baho, iya ni Esau. O nagingon si Isaac, Esau, pangita o wild nga mananap mag-ihaw ka, imo nang lutoon kay ako ikawong panalanginan. Si Jacob mga kaigsuunan, pinagi siya ginahan. Naghimo sila o gimik nga si Jacob nagpakarinon nga siya mo si Esau. Nagluto siya o kanding mga kaigsuunan. Amin ninyo, pag-ato na kong Malaysia, nagtisting yung kong kaon o binaw mga kaigsuunan. Unsay kalahas ka di ka, kaya itong kaon mo kong karni. Pagkaon ako binaw sa Malaysia mga kaigsuunan, na ay kalay pero gamay rin yung kalayan ang karnis kading o sa binaw, usa, deer. Mao nga nalimbungan niya si Isaac. Niya na ang binaw, usa, deer nga akong nadakpan, nagihaw na ko. Ingon si Isaac nga buta, ikaw ba na, Esau? Ingon ako, oo. Apa niya mga kaigsuunan, nagingon din, og siya kong biduol nga ito ni Isaac nga amahan. O gihikap siya. O niya si Jacob, si Isaac, mingon, ang tingog ni Jacob, parang kamot ni Esau, dinhigsoon. Dinhi dili man nagkatakdo ang atong gisulti o ang atong batasan. Ang atong tingog maayong balita, ang atong tingog gugma pagpasaylo mga kaigsoon, atong tingog palangit mga kaigsoon, parang kamot nga nagabuhat, batok sa kabubuto sa Ginoo, dili man nagkatakdo. Ang kalibutan nga nabuta tungod sa sala, naglibog sa uban kanato, nang sinultihan Diyos nun, panang binuhatan kalibutanon. Ang tingog nga iya ni Jacob, panang kamot ni Esau, mga kaigsuunan, unta, ang atong kinayag batasan nga kita nahimong Kristohan, mutakdo, muhaom sa mga pulong nga atong gisulti gadto sa mga tao. Pinagi ni mga kaigsuunan, ang Diyos magpalain kanato, ngayon sa atong giwali, atong kinabuhayan. Masayon magwali, masayon mag-Bible study, para malisod magkinabuhi sa atong giwali o sa atong gisulti. Uban sa grasya sa Ginoo, kita nga atong sinultihan, Diyos nun. O nga atong binuhatan, Diyos nun. Ang Diyos magpalain kanato, magapo kita. Gamhanan nga Diyos, tabangan mo kami. Sa among pag-share sa mayong balita, ang mga pulong nga among gisulti, muhaom sa among mga binuhatan, sa among kinaag mga batasan, maghisgot kami sa gugma ni Hesus, kami usab puno sa paghigugma sa among isip katao. Maghisgot kami sa pagpasaylo sa sala, kami usab makamumupasaylo sa among isip katao nga nakasala batok kanamo. Kay gusto namo o Diyos, nga ang tingog namo Diyos nun, o among binuhatan Diyos nun. Ang Diyos magapalayan sa matag usa, kay kinentanan atong pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig
sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.